Hello mga ka-listeners, maayong adlaw ka ninyong tanan no? So, maulan-ulan yun ang kabuntagon karon ug hangin ang panahon, hangin o tugnaw no. So, kumusta mo tanan mga ka-listeners no? So, pasensya gyud kayo ga wala pa kita ka kung anong drama. So, karon mag-upload na ta og mga aso no. Kung sa dili pa tuguti ko ninyo sa pagpaambit sa Sugilandong. May tungod kini sa magtiayon na gikan sa layong kabukiran mga ka-listeners. So, nilugsong ni sila sa patag mga ka-listeners sakay sa ilahang kabayo. Ug tuod man niabot sila sa patag no. Dito sa lungsod. Unya mga ka-listeners, tungod kay layo kayo sila og kanang lakaw. Naluoy man sila sa lahang kabayo mga ka-listeners no, kay layo kay sila gipanaw nga kanang lugar nya. Naluoy sila silang kabayo, so nang naog sila mga ka-listeners pag-abot nila sa patag. Ug tuod man sa kusog ang hangin mga ka-listeners no. Tuod man mga ka-listeners sa lahang pag-abot sa patag no, naglakaw sila, pauban silang kabayo. Nakasugat sila og mga tao no. Taugon talag mga grupo sa Marites no. So nahitabuan ni no na nakita sa mga Marites na kuan. Ingon sila nga sa mga tawahan no. Ano sa sakit panghunahon na. Kung gamita ilang utok na man sa kabayo, wa man sila magsakay silang kabayo. Nakaw ra man no. So nakadungog ang dayon mga ka-listeners no? Kay matawag na ito nga libak sa tubangan ba no? So mo nga misakay ang bana kay makadungog mo sa istorya nga siya may mga tawanan mo wa masibo no? Kay nay kabayo wa man musakay no? Gago-hago lakaw-lakaw. So misakay ang bana ka-listeners o mo nga ni padayon sila ang asawa wala musakay kay nalukoy lagi sila sa kabayo ipapahulay nila no? Sa layo kayong lakaw ba. Tuod man ipadayon sila sa unahan. Nakasugat na po sila og laing grupo, mga Marisol na po no. Tawgon na nato og mga grupo sa Marisol no. So ning saway na po din mga ka-listeners. Naingon na sad nga. Labihay kung banaha. Siya ra mo jud nagsakay-sakay sa kabayo. Ang iyang asawa gipalakaw-lakaw ra mo. Naingon po na mo siya nga sus Mario kako pay na bank na asawa ng kahanan. Buwag na ako nag-inom dyan ang banaha siya rin magpayahay sa kisakay niya kung ipalakaw lang so nakadungog na sa itong magkayon mga ka-listeners kay siyempre naaman sila katubangan kasugat man no? Dungog kayo ang istorya ba so nisakay ang asawa kay grabe na po din mga kawahan kung saan nakita sige lang po pang panaway no? So nisakay ang asawa ipadayon sila sa unahan pagkabot sa unahan ang grupo na yun ni Marites at Marisol ang may kasugat, no? Nakatawa ka niya mga ka-listeners, no? Ngayon, grabihan na po din mga tawhan na pagkawalay kaluoy. Kay balo, kung ang tanang kabayo, ganina rin na nilang sakyan ba? Kaya, kini mga tawhan, nagikan pa man nilis bukid yung kurmaha, no? So, nalipak na po sila sa tubangan mga ka-listeners. Ngayon itong sa sus, kung ako pa'y kabayo, ihagbong na ko ng mga tawhan na kay grabe, way kaluoy man. Pati na kung hagawa ano siya wag yun magnaog grabe po naman ako'y kabayo lagi mari ihagbong ginako ng mga tawhana so nakadungog ang magtayon ningon sila grabihan ang ganyan mga tawhana wag man ang tatamang hilabot pero grabe na lang busi nakita saway mutang ingon ng asawa pasagdi na dong kay saan man maumpoy lang batasan so di man po na to obligasyon na pahimuton sila kung say ato adi rin. Ang importante nga nagbuhat o matarong. Buhat ang hilabot nila. No? So, sa may mga pagtulunaan ni mga ka-listeners, no? So, nindot na yun yung natin makukulong pagtulunaan. Pero ang pangutana, asa ka ang nabilong ni mga ka-listener? Na baka kita nabilong sa mga magtiayon nga gisaway, gihukman? O nakakita nabilong sa mga Marisol o Marites, no? Na nagsigig hukom. Subay sila nakita. So, hindot kayo ng pagtulungan no? Anta makapamalandong ta sa giingon sa atong Ginoo diha sa iyahang sulat
Sulat ni San Mateo Kapitulo 7 versikulo 1 ngadto 5. Mingon ang Ginoo, ayaw ka mo hukom sa uban aron dili ka mo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban. Ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong magtan-aw ka man sa puling sa imong sikatawo, apan wala mo tagda ang truso nga naa sa imong mata. Maot kuhaan ang ka ng truso nga naa sa imong mata aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling nga naa sa imong isikatawo. So dinhi atong masabot mga kalisteners na bago ta maghukom sa uban, so siho na to ang atong kagulingon. Kung wala pa tayo mga apan mga kalisteners no, so nagpasabot ni ang sambingay sa itong Ginoo nga naatay mga apan yun no. Busa tungod kay natay mga apan sa itong mga kinabuhi, dili ta angay pod nga manaway manghukom sa uban. Kay kung sa itong gibuhat mao mo po'y sukod sa ato ang mga binuhatan no. Ano na Ginoo nga sukdon kita niya sa abot sa paghukom. Sukdon ta sa Dios pinaagi sa sukdanan nga atong gigamit sa uban. So mao na kang listeners no nga di ka wa tay katungod sa paghukom sa uban no. Di kasagaran natong mga tao no manghilabutan sa ang mga tao ang hilabot hilabtan ta no. Nya di man ta nato obligasyon nga pahimut-on sila pero ngano man gyud no nga mao mo gibatasan no. Adyo mga tao ba nga na gyud ang kinaiya. Kasi makita ala libak ala saway nya pangutana og unsa po ilahang mga binuhatan lami ba po sila binuhatan no. O nagingon sa Ginoo nga waon na to ang atong mga troso sa atong mata no. Kay tingali og mas grabe pa ning atong apan kontra sa uban nga mga tao nga atong gisaway no. Mo na nindot kayo ang pagtulunan. Mo nagingon sa English pa nga don't judge by its own cover no. Dili ta maghukom sa libro pinaagi lang sa iyang kabuling tabon. So sama gud sa Biblia ug kita mo basa ni ayong kita awal way lami ha di ko na mo basa na no? Pero nagbasa na nato mura di na ta ganahan mo undang mga listeners tungod sa kanindot sa mga pulong sa Ginoo no. Sinsya na kay giubong na inyo ang admin no. Nya na kinundog sa kuan mga listeners sa katong nagtrabaho pa po sa usa ka sinihan sa usa ka mall sa una. So na yung mga poster sa gawa sa sinihan nga mga unsang salida ang imong gustong tanawon. So na uban nga nakakita man sa poster nga aran lupa na ay kanang tsunami ba nya linog earthquake nya ay helicopter nga naglupad grabing lisudan na sa himtang no ug imong makita sa poster nga disaster gid kaayong dako no. Moto nagaingon sila kini atong tanawon kay nindot kayo ni. So hinam-hinam sa nindot no kay nakita man sa poster. Sus pagtanaw pa mga kalisteners bakikaw makaayo kay kulang mas effects no. Mura man kanang Pinoy nga salida ba nga walang ka effect no. Nagmahay nagbagot po pagawas nun sila nga paet ba sayang nga sa tong bayan ay mautam kung salida wa man ta batiya to kanang kuan nagtuom sila kalisteners nga kulbahinam kayo kay disaster ba nakita sa poster wala man effect mahay sila kalisteners no. Nakinundong na ba no nga kung magbase ta sa itong nakita susi na to sayop di ay no? Tama gud na maghukom ta sa mga tao no nga nakakita ta nga nagkabulingit lang nagtuotang way kwarta luwa kay bawng nga dako ray kwarta kay kana day mga mekaniko diba magsungsoong man ilam sa kinan magkabulingit magkaasiti-asiti pero kwartahan no naligid ta kahukom magsubay lang ta sa nakita mga kalisteners no. So nindot kayo ang ato ang pagtulunan karong buntaga na natay makatanan no? So magkinabuhi lang gud ta kutob sa mahina sa pagkamatarong di lang ta manghilabot sa uban no. Manghilabot sila pasagda na to no. Nato nga importante nga nagbuhat kag matarong na kanunay nga makaampo sa Ginoo no? Kay ang Ginoo andam sa pagtabang nato no giyahan ta kanunay sa dalan sa katarong. So dinhi sa taman mga kalisteners kining tingog ng mga iro panginawa ninyo ang mga asoy ni Kuya Gulyat. Okay, sa tanan itong kaigsuunan, aniya kita sa unang adlaw sa akong asoy ninyo nga naguluhan. Frankentino. Sa Frankentino? Okay,
Sa dili pa mga bata, pasalamatan nato si Lord ha, sa atong labang makagahom. Thank you kay Lord, ginaot pa untang nga kanunay mong bidisyonan king among stasyon. Labi na gyud ang mga empleyado ug labi na gyud sa tanan natong kaigsunan sa tibuok kalibutan Lord. Ayuhan wag tanga hinaot pa untang imon lang ning ipinaskuhan namo kining mawagtang na kining COVID nga nagsamo karon sa tibuok kalibutan. Okay mga bata, mga kasama niya kung aso ninyo, Frank Quintino. Gloria! Tabang! Tabang! Tabang, mahal ko! Tabang, Gloria! Nagdam ko ni Frank. Nangay siya og tapang. Nga naman ko. Nga naman. May nanawag ining lahom ng kagabiyon. Kaysa magkana. Tubagon ko. Hello? Doktora Gloria! Dok! Si Tampiok ni! Ang sidekick o best friend ni Frank nga imong bala! O Tampiok, nga no? Nga nang ingon sa mabalakon kayo imong tingog. Doktora! Ang imong bala ba nga si Frank? Okay nga no? Kung ka lang, inaya-naya lang. Ay nga no nga lagi! Kung ka lang, daotang balita! Diretso sa pagsulti Tampiok, palihog lang! Patay na siya! Unsa? Kitan lang duha ang nabili sa gilop nga ni Frank Tampiok. Oo, sir. May lain pa kulakaw Tampiok. Biyaan ko ikaw. Padayon lang, sir. Frank, adyos ka mo. Iampo na ako. Nga unta, naaka na sa kiniran sa atong mananupos. O magmalinahon ka na sa iyong panaw. Adyos, Frank. Sige, Tampiok. Alin ako. Sige, sir. Albrico. Amping, sir. Nalubong ka na yun, bay Frank. Intaw ni mo, bay. Nalubong ka. Ngawa pa ang imong asawa. Tugod sa imong kahimtang. Grabe yun. Grabe ang nahitabo ni mo. Grabe yun kayo. Giputol-putol ang parte sa imong lawas. Ang imong uon lang ang nahibilin sa imong kumpanya. Dito sa building sa buhatan og mga staff toys alang sa mga bata. Unya, ang imong usa ka bukton dito sa Asturias makit-i. Ang usa ka bukton dito sa Tuburan makit-i. Unya, ang usa ni mo katiil dito sa Minglanilla lagi uawi. Samtang ang usa katiil dito sa Toledo. Paita gini. Bangis. Bangis. Way sama ka bangis ang patay nimo. Bangis nga way sama. Sakay na ko ining eroplano pa ingon sa Pilipinas. Frank. Frank, paduong na ko. Paduong na ko, Frank. Frank, mahal ko. Niyan ako sa airport. Niya ba ka ang akong ipaabot kung masukit na ako? Doktora Gloria! Iyan ako! Niya na si Tampiok. Gisugat yung ko niya. Salamat sa pagsugat mo na ako, Tampiok. Way sa pa yan, doktora. Pero, murag na awahin na yung kinok. Kay, nalubong naman ang patay lawas ni Bay Frank. Gitiwas ko na akong gihimong research dito sa Amerika, Tampiok. Bahin sa unsa? Usa kini ka sikreto nga research. Confidential. Og successful kining nahimo sa usa ka hayop. Mao ba, doktora? Oh, Tampiok. Mahimo ba masayran kung unsa ka nang naa sa sod sa truck nga nagsunod na to? Mga kahimanan ko kana, Tampiok.
Nga posibleng may mahimong hinungdan sa pagbalik unya ni Frank. Unsa? Unsa to, doktora? Mubalik si Frank? Unsa man, ha? Sama na sa atong Diyos nga manunubos nga si Jesus. Nga kung mamamatay, daban ako pagbalik. Lahi ang buot ako ipasabot, Tampiok. Bugtong ang sensya lamang ang akong kasandigan. Sinsya? Science? Masayad ka raw niya sumaabot, Tampiok. Kanit, dok. Asam tapay mo nini? Sa mansyon. At ko na iset up ang akong mga kahimanan. Matuman, doktora. Nianda sa inyong mansyon, dok. Salamat, Tampiok. Uy, sapayan ay, doktora. O, dok, palihog lang, ha? Ayaw pagpanukos pagtawag na ko kung magkinanglan ka na ako, dok. Andam ka mo servisyo ni mo. Nahibaw ka. Kung sa may kasuot si Bay Frank, best friend me. Bisag pa man sa akong kaubos o kayano. Ingon ni Ana si Frank, Tampiok. Dili di egsapayan ang kakabos sa tao, kundi dili ang batasan ni ini. Tinuod ka, dok. Ugma, Tampiok, may mo bang balikon ko ni mo din sa mansyon? Dok. Mubalikin ko. Salamat, Tampiok. Sige, dok. Arin ako. Salamat. Niyan ako sa mansyon na mo ni Frank. Ingon og sana nung balik ang mga matamis na mong kaagi ni Frank. Frank. Ni ana ang truck diin naakarga ni ana ang ako mga kaymanan. Hatimanon ko dayon ka na. Aron ma-set up na ang akong laboratorio ning mansyon. Frank, paabot lang. Sa dili madugay. Maimo na pagbalik ang imong kinabuhi. Naglibog yung ko sa gisulti doktora na ako na kanina. Nakutang kong utok. Sa diyang nangutan ako niya nga. Mahimo ba masayan kung unsa ka nang nasa sud sa truck na nagsunod nato? Mga kahimanan ko kana, Tampio. Nga posibleng may mamahimong hinungdan sa pagbalik unya ni Frank. Mabalik si Bay Frank? Kung saan man? Kung tawag yung utok na ko. Pero, matod ni doktora, nga sinisya ko ang iyang kasandigan. Science. Pero, posible ba nga ang usa ka patay mabalik sa pagkabuhi? Ka-imposible. Labi pa nga, putol-putol lang ang parte sa lawas si Bay Frank. Giputlan siya sa mga bukton o sa mga bitiis. Bangis nga way sama ang naghimo sa buutan kay nakong higalangan si Frank. Pero usa ka scientist si Doktora Gloria nga iyang asawa. Makahimo ka siya sa pagbuhi pagbalik ni Bay Frank. Makahimo ka unsaon man. Salamat ninyo! Kung ano sila, ipalayo na. Huwag nahuman ko na sa pag-set up ang akong mga kahimanan. Nakadlaw nun in town ang mga tao sa truck ng akong gihire. Tuwod sa kadaghan sa akong kahimanan. Gamay na lay ko ang Frank. Paabot ako. Paabot ako. Duka na ko. Muada na ko sa mga kwarto ni Frank. Naglimbag-limbag na lang ko. Bisan ang saon ko sa pagpurma sa pagkatog, pero hinog sa dili ko magkatog.
Presko pa kayo sa kong panamduman ang pagmahal o pagpangga ni Frank ako. Nahinumdum na lang ko nga. Una ko matuog. Iya ko masahian. Bisan pa siyang kakapoy sa iyang lawas. Iya ko masahian. Unya, iya na nga puhapon ang akong buhok. Dasunan niya sa pag-ingon nga. I love you, Gloria. Sweet dreams, my love. Frank. I love you. And I miss you. Doon lang sa manager's office. Adiot, Tam. Siya. Oh. Yan mo ko, Tam. Oh. Yan mo ko, Tam. Oh, Isa mo, o ka sa opinan. kamu mo ikinsa mo. Kamu pa mo kung makakita ninyo din eh. Diba, kung anong kamanduman mo? Kamu ba ang ipatay by Frank? Kamu ba? Tumag! Ni maling tambuka. Gitu. Ni maling tambuka. Kita magaling silang problema. Sabi na ito ba? Tan. Wa mo kayo la kung kinsa ning kauban ako ha? Asawa ni by Frank? Iyang kapikas ng buhi. Si Doktora Gloria Estrada. Sa? Pinsa mo? Mga tao may ni Boss Alvarico, doktora. O nga, may kay kami mo nagbantay sa kalinaw di. Kung anong armado man mo? Lagi kayon ko na, ma'am. Kami ang nagbantay sa kalinaw din eh. Ayaw pagbabag sa pultan sa manager's office. Kamusod ko. Hoy kanahan! Ikaw ba bida ni mo eh? Dako lang ubul-ubul mo na. Padaplin! Imanawal mo sa pisina! Sorry, dok, ha? Di ba po? Unsa? O gano'n din ba mahimo ha? Asawa sa Stagias Building o manager ng pabrika. Manda ni Boss Alvarico. Kawai si Bisan Kinsa kay makasod sa manager's office. Kawas lang niya. Mo ba? Hoy, dako ubul-ubul. Nabungol naman tingin kang kanahan ka? Asawa na siyang Anheng Frank. Sila may tag-iya ng building. Unya, business partner ko siya ni Sir Albarico. Saan taon ka, oy? Siya ang may dakong katungunin ng pabrika. Kaya ni Sir Albarico. Bisa ikaw, dako lang ubul-ubul mo na. Yay. Ayaw magbabag niya, tawa mo! Yan lagi ni Hero. Basta wait magtagot sa mga boss. Sabi, ubul-ubul mo. Yup. Yamatap. Tawag siya. Makigsulti ko niya karon dayon. Sige. Bago ko siya sa cellphone, dok. Ay, pagkarong timing sinanawag ako. Kisa pala Uy, nga ako may sinaligan. Hello? Burok! Boss! Wrong timing ang imong pagtawag, Burok. Sorry ka ba? Mao pa'y timingono na kaya akong subuhan. Magikauban kong babae ka ron, ikaw saan? Nagsturbo kay ka. O sumetoyo mo, ha? Sorry kayo, boss, ha? Sorry kayo, Boss Alvarico. Siguro wag yun importante kayo mong tuyo, ha? Kay cross yun si mong agtang na kupabuton na kong armas. Kwan, boss. Niya magul sa pabrika ang asawa ni Frank, kay mong business partner, boss. Buat makiksulti ni mo. Usa! Minatay nga nagbaklay! Usapan, boss. Makiksulti ka niya. O, sige! Albarico. Oh, Gloria kong pinalangga. Kumusta? Malipayon kayo kung nagkapatisip kayo. Wa ko malipay ini imong gibuhat, Albarico. Papahawaa karon dayon ang mga armado mong tao. O dili pa ko nila pasudlon sa manager's office? Sa opisina sa kumpana? Tungod kay mando nimo? How dare you? Kalma lang, Gloria. For security reasons lang ka na. Security reasons. Ayaw kalimutan ito si Umpana sa si Frank. Linuog kayo ang bagis pagpatay ka niya. Mga niguro lang ko. E tingalig ako ang isunod. Business partner ko. Duha ni Frank. Inunggan nga nagbutang kong pangarmanong tao niya. Aron, dili na masubi ang nitabo ni Frank. Ibalik sa kong tao ang pondo niya. Ako ni Mibaw. O ako'y mo ipasaylo sa kaso na ilan na ibo ni mo. Okay. Oh. Magigsulti nimo. Hoy! Kanahan! Makigsulti ko na nimo. Dako lang ubul-ubul ni tawana. Abi.
Hello, boss! Pasod na sa opisina. Pero padayon mo sa pagpaningin sa ilang malihok. Okay? Pataman, boss! Sige. Bye. O na. Be, uwaw ka no. Ya, makalayo na mo, Dok. Ay, pinapin. Dok, kung sa may buhaton din sa opisina ni Bay Frank, Wa pa ko masayot, Tampyok. Wa pa ko masayot. Dok, Frank, help me. Tabangi ko masayot sa hinungdan si pagkamatayon. Please, kahit me. Ganin na pa man sila, Debran. Usap na lagi buhat. Padayon sa pag-uting case mga butang o file sa suot. Ya, usap na lagi pagkita niya. Usap man, Debran. Manila na, Debran. Tumalong taag bando ni boss sa bariko. Dok, wala ka nakita nga posibleng tubag o hinungdan sa matayon ni Bay Frank. Ako saba. Wa ko nakitang lead. Pero, Pero unsa, Dok? nakasuot ko sa computer ni Frank. Kaya nasayod ko sa iyang security password. Oo niya, Dok. Nasayran ko katapos ang transaksyon ni Frank. Transaksyon? O tampyo ko. Usa ka truck nga stuffed toys. Igipahatod ni Frank dito sa bahay sa gupanan sa mga bata. Og libre niya kining gipanghatag ala sa mga bata sa bahay sa gupanan. O ka na, makamagin ay buhaton ni Bay Frank, Dok. Yano kang ipanghatag ganito sa mga kabos ang mga staff toys. O galipay niya kini. Og posibleng mao kini ang lead nga atong gipakita. Unsa? Tana tampyok. Asa man ta, ma'am, Dok? Moadto ta sa bahay sa gupanan. Sige, pas. Pasok siya tabaw, ha? Araw na gano'n kuman. Mga bisit na gano'n sa saya. Bas! Kapintay. Hallelujah! Gago, dinarila. Pastok ko din ron. Napilat ka. Okay, bro. Kisa ba? Sino? Gusto mo masakitan, ha? Pasok siya tabaw. Jail mo! Bro! Boss. May lagi ka, boss. Hain sila si Doktora Duya. Milakaw mo ito, boss. Kanihalak. Nasairan mo ba ang gusto ng tuyo din eh? Ha, bro? Nasairan mo ba? Tubag! Kwan, may gipangita mo ito sa opisina sa Radios Office, boss. Pero wabi masayad kung sa to. Mo ba? Pero sa akong pagagpas, boss, nag-investigar to sa kamatayon siya para. Nangita to tubag siyang mga putana kung ganong gipatay kay para. Definitely. Maugyo ka na ang aso. Pero nasairan ba kung asa sila paingon? Bro? Wabay kisulti, boss. Ibasundan mo ba sa tumasakop? Kuwara ba, boss? Hanggang! Kita to, ginapatan ko rin, boss. Sa sunod, bala na ang lubong ko siyang lawas. Kasi hiluwa lang, boss. Nagtubog ko, udinhi ko lang sa pabrika pilitan. Mga to, boss. Mula sa ba yun? Nalibot ka na sintura Gloria ang tubag sa itong pinangdan. Aron, marikabir na to ang minilyon tang putang. Boss, balik ko. Oh, niantas bahay sa gupanan sa mga bata, Dok. Tana tampyok. O, Dok. Dok, kanina tanaw sa mga bata, Dok. Malipayon sila nagduwa. Wagi problema. Sama sila sa mga anghel tampyok. Mga inosente gid sila. Hustoy ka, Dok. Inosente mga bata. Mga anghel. Matod sa Diyos, tampyok. Sila mga bata ang daling makasud sa kingharian sa langit. Kaysa mga dagko na, nagipakasama sa Diyos, nagkabilyo, nga nisud sa lungag sa dagom. Mawagi, Dok. Pero ang mga bata nga niya din gipasagdan sa kadalanan. Gitalikdan sa mga ginikanan ang ilang responsibilidad.
Ug naglatagaw na lang in town sa kadalanan. Ug asiras kini mga bata. Maayo na lang kay naibay sa gupanan nga miatiman nila. Ug silang mga batang kabus ug linupigan ang mga pinangga kay ni Bay Frank. Gani makapila na mimi ani si Bay Frank. Aron paghatag og ayuda ug tabang nila. Buutan kay kayang akong bana. Pero unsa may gibuhat nato ni Dok? Mismo ako, wa ko masayod. Nakailaman ko nimo. Ha? Mao ba? Be, kinsa man kuno ko be? Karon pa man siya makaanhi inday. Di pares na ako nga makapila na makaanhi. Ikaw si Dr. Gloria Estrada, ang asawa ni Papa Frank. Nagkailan ka ginako. Nakailagin sa nimo no. Pero ginsa nimo sa pag-ilan ako, ha? Ang, permi man ding pakiton sa imong pictures o videos sa cellphone ni Papa Frank. Ingon niya na ikaw kuno ang iyang pinaka-love sa tibuok kalibutan. Ikaw iyang wife. Ug nganong nagpapa-Frank ka man sa kumbana? Kay mao man niya iyang ipatawag namo niya, Papa Frank. Siya ang among papa dinhi. Kaming tanan nga mga bata. Mao ba, Inday? Na-touch kay ko si Mahang Gisulti. By the way, what's your name? My name is Koev. Pero wa pa ko'y apelido. Wa man ko mahipaw kung kinsang akong parents. Oh, mao ba ko, Eve? Pasgikan karon. Ikaw na si Koev Estrada. Koev Estrada? Nga naman. Kay gikan karon, ako na ang inyong Mama Gloria. Ang inahan ninyong tanan. Yay! Yay! Mga kids! Mga kids! Nahangat ay mama! Ay, mama Gloria! Mga kids mo! Ihilak mo ka Dok. Luha kini sa kalipay, tapo. Luha kini sa kalipay. Gigiyahan ta ni Frank aron makadto ta sa bahay sa gupahan ng Tampio. Noy kay pinangga kini ang mga bata dito. Ilabi na katong kuib nga cute yung kay nga bata. Ug buutan. Mao gid Dok. Pero wa mo tinakitang lead Dok eh. Aron masayran kung kinsay na kaingos kamatayon by Frank. Ug kung sa hinungdan, kung ganong gipatay siya. Maadto ta sa presinto sa kapulisan Tampio. Ingon man adto na sab nato ang opisina sa NBI. Mag-unsam ta dito Dok. Pakisultihan ta kung kinsa man ang naghandle sa kaso sa kumbana. Kung sa nakalambuan silang investigasyon. Kaya tingalig doon na sila lead o ka-suspect. Doktora. Doktora. Pakyas ang kapulisan o NBI. O pa sila lead o ka-suspect sa kamatayon sa kumbana. Doktora. Wa tay mahimo. Gibuhatan nato ang tanan. Magpabili lang gid siguro nga misteryo ang hinungdan sa matayo ni Bay Frank. Nasayop ka, Tampio. May mahimo pa kita. Oh. Doon na pa. Unsa man Dok? Masayod ka raon niya. Masayod na ka. Doktora. Mag-unsam ta dinhi sa minteryo ining tunga kagabion. Dawata kining maso, Tampio. May dakang maso ug bra. O, Tampio. Damiton na kini. Alan sa unsa? Kautunta ang lubong ni Frank. Unsa? Bibunda kawan. Dapig na to ang panahon, Tampio. Dili ta usikan ang panahon. Lihong kunta na yun kini. Pero doktora, wa ko makasabot nila. Alan sa unsa man ha? Sagi Patay kaingon naman ko siya. na. Sagi kaingon ko na, Tampio. Masayod ka raon niya. Masayod na ka. Oh, Pagdali, Tampio. Dili mahimong daghang masayod ini ato gibuhat. Mong kinahanglan kita lang ang mubuhat ni ini. ha? Tara, dali. Doktora! Magdali ta. Doktora Luya! Hala! Hindi pa na yung sis paglakaw na. Bahala na. Sundan ako siya. Sige pa, Tampio.
ingon ni Frank! Dali tapyok, isun siya din eh. Unsa may dapita? Kadagang makina din eh. Mao kini nga akong gihimong laboratorio. Og nakita mo ang mga machine, mga kahimanan ko kada. Mao kana sakay sa truck dungan sa akong pag-abot dinhi sa Sugbo. Mao ba Dok? Unsa may buhaton mo sa patayng lawas ni Bay Frank din eh, ha? Imong eksperimentuhan? O tampyok. Pero sa dili ko pa siya isod sa machine. Kinalantahion ko pa ang iyang mga parte sa lawas. Ang mga bukton ug tiil aron mabalik pagtapot sa iyang lawas. Unsa pa may kapuslanan, Dok? Patay naman siya. Buhion ko siya pagbalik, tampyok. Ha? Sigurado ka, Dok? Mabuhi siya pagbalik? Nabuhat ko na kana sa patayng lawas sa hayop, tampyok. Sama sa ilaka, iring, ug iro. Ug karon, buhaton ko kini sa patayng lawas ni Frank. Buhion ko siya pagbalik. Ana, tampyok. Nasud na siya sa machine. Alala, unsa nang mga wire? O kanang murag kanang murag tao ba sa uli Bay Frank ba? Doktora, murag mo sa silya elektrika eh. Labaw pa sa silya elektrika ang mahitabo niya. Karon, tampyok, mauna ang moment of truth. Isa ka na ang plangka sa kuryente nga gikan sa transformer, tampyok. Oh, niya doktora. Kini! Masih mabuhi ang doktora. Imposible. Pero sa mga hayop nga akong gi-eksperimentuhan, nabuhi na niinig ko suga sa bultahe. Unsa may buhatan ta doktora? Tingaling mapaig ang lawas ni Bay Frank. Dili. Isaka ko pag yun ang bultahe. Kinip! Bos Mariko, kalit ka na tawag ang tibok building. Proud out. Dili brownout, buruk. O dili blackout. Makita ko kaayo dili sa pinto sa bintana ang pagkapaw sa tibok dapit sa supo. Unsa? Ako lang buruga. Wa kay makitang kayag bisang kamay. Ako lang buruga. Bitaw, boss na! Kuli makinig may tabo! Ako lang buruga. O galit kong kikulpaan. Kanya naman, boss! Ambot ba? Wa ko masayod. Pero murag may dautang tilima doon. Boss! Ana, misiga na ang mga suga gamit ang generator. Oh, may singgit si Bay Frank. Talo ka na ko nabati. Nabuhi siya. Milampos ko! Milampos ko! Oh, la, milihok na siya. La, doktora, la, nibarog siya. Magpaduol ta niya. Maayo ka, doktora. Tingaling kang noon ta niya. May tampiyok. Uy, Gloria. Asawa ko. la, nakaila siya na to. Dali, tabyok. Magpaduol ta niya. Frank? Frank, bana ko? Ay ko. Uno sa kining dapita. Ug nga nung naingon ko ni ini. La, Ingon og saritaso. Gapanakto lang akong bawas. Nagkanong mga tahi. Nga no kini. tungod sa salbahis. O mga salbahis nga, may among-among ni mo, Bay Frank. Uno sa... Nausag imong tingog ko. Normal lang ka na. Tuwad sa proseso nga akong gihimo. Doktora, Ang importante nga buhi ka, Frank. Buhi man tuod ko. Pero ingon ni ini ang akong kahintang. Laksot, maot, sama sa hayop. Yeah! nangagi siya. O gano'n lang niya nga, naalsa mga tatay mga butang. Kagugan niya. Punong, Frank! Punong bana ko!
Nihilak siya. Gusto ba ni mo makabot ang hosticious na hitabo ni mo? Oo. O Gloria, asawa ko. Kung maog na, hinumdumi pag-ayo ang hitabo ni mo. Hinumdumi, Frank. Bugtong ikaw lang ang makailas nagbuhat sa linuog nga paagi diyan ni mo. Hinumdumi, Frank. Ang mga tinugyan sa balaod by Frank. Blanco yun. Kung kinsay responsable sa nahitabo ni mo. Way saksi o kaha. Video footage nga makita nila. Buso, sige bay. Hinumdumi bay. Ikaw naman kay nakakita. Ikinakita sa bangis o mga bangis nga may patay ni mo. O may putol-putol sa parte si mong lawas. Hinumdumi bay Frank. Hinumdumi. Hinumdumi, Frank. Hinumdumi. Malipayon kay ko. Dini na kaganihang buntag ang mga nagduma sa bahay sa gubanan. Sa kesa ang sakinan. Uga. Napada ko na kaganiha ang mga stuffed toys alang sa mga bata dito sa bahay sa gubanan. Na siguro kung malipay ang mga bata nga maapuran sa mga stuffed toys. Gabi na. Upawal na ko sa mansyon. Ako na lang tao din sa pabrika. Kaliap lang! Sir Frank! Kisa mo? O gano'n niya ka ba din sa kang pabrika? Di na importanteng masayon ta kung kinsa mi. Tubagal lang ako pangutana. Aron dili ka masakitan. Mga armado ka mo? Hain ang mga soft toys. Nagilain na mo dinhi sa budiga. Hain! Kaya nga no? Nasakit sa kutil ngayon mag-ibusil. Sayop ang imong tubag. Karon, mangutang akong balik. Asa ang mga stop toys sa budiga? Asa? Naghat ba kayo mga stop toys nga di ay ining akong pabrika? Pwede na kong ihatag ninyo ang tanan. Ipusin na sabi mo, bikas sa kuntil. Ay. Sayop gihapon ang imong tubag, Sir Frank. Karon, tanap sa ko. Asa ang mga stop toys sa budiga? Asa? Tuwa sa mas nanginhanglan. Huwag di na ninyo makuha pa. Tungkol kay alag ka to nila sa mga minahal ko sa kinabuhi. Agahi ka yun, pwes. Kining janggulbulo ang gamiton ko aron inanay ang imong kamatayon. Sundang. Gahi ka. Maayong pagkabas sa imong likod, Sir Frank. Maganda utan mo. Mga salbahe. Mura ka lang od nga may kamang, Sir Frank. Nawag si Busing. Hello, Busing. Niya, Busing. Gahi kayo. Di dyan musulti kung hain ang mga stuffed toys nga gitago sa budiga. Agyan lagi pusil ko ng iyang mga tiil. Gitigbas ko ng iyang likod pero wag yung mutugan. Nyang sa'yo ba ito kini ha? Di ba yung mutugan? Milyon Wes, Patiya siya. Patul-patula ang iyang kalawasan. Os! O ikatag-katag sa nagkapit ang iyang kalawasan. Matuman, Busing! Gahi ka, Sir Frank? Kinip pa! Frank! Frank, ano ka? Bay Frank! Kalit ka man kung nagmusyakit! Frank! Frank, panak kung ano ka? Nahidumdum na ko sa nahitabo na ko. Nahidumdum na ko. Maagko nila ang akong panimaw. Ayaw, Frank. Dili ka na ang rason kung ganong gibuhat ko ang pagbuhi ni mo pagbalik. Gloria. Budagok ta sa tinubyanan sa balaod. I-report ta kung kinsa man ang nagbuhat ni mo sa ingon. Mga tinugyaran sa balaod. Mutuo pa ka sila nga buhi ko. Human sa nahitabo na ko. Tutuki ko, Gloria.
Tanawa ko pagayo. Dili na ako si Frank nga imong bana. Usa na ako kalaksot ug sama sa bagis nga hayop. Patay na si Frank. Patay na. Ug kada ako sila magkasabo sa bayran nila nako ang ilang mga sa. Bana ko. By Frank. Sumat. Ready na ba ang truck nga gisakyan sa mga stop toys na to? Ready na kayo? Boss Albarico. Ang pag-deliver na ko ang ini. Aron hatod sa itong mga suki o mga prokyano. Kung mao, muuban ko bukog. Boss, Muuban ko sa pag-deliver. Gilay ko rin sa pabrika. Nabi pa kay blackout. Gusto kong malingaw. aring na boss. Sige. Bitoy! Psst, hoy! Pitok-pitok lang matay na eh. Lataw na mo! Matay di boss! Asa ko na mong deliveran, Bitoy? Sa syudad, boss. Sa toy store. Mga syudad. Nahibaw na kaya imong kliyente. Padasan lang mapalit ang mga duwaan nga dunay palaman nga drugas. Mayo. Mayo, Bitoy. Hunong. Hunong natin. Hunong. Boss, ano gipahon ang panimo, boss? May nakita ko, Bitoy. Sabi nakita nimo, boss. Boss? Ambot. Murag na sa'yo plantingadi ko. Kumikyan kay ngit-ngit mga Ang sa lagi mo nakita, boss? Taong laksot kayo, Gitsuna. O ingon og tuop pa ingon sa pabrika. Simple, boss, ay. Imposible, bitaw. Sige, tara. Mupadayon ta sa tubig. Oo, matuban, boss, Albarico. Manawag mas doktora. Mahulong sa kabi aron matubag na ko sing karon. Tubagon ako. Doktora Gloria? Piyok! Naghila ka, doktora? Hain si Frank! Dito siya sa pabrika ninyo, sa stop toys. Dito siya magpahatod. Nga iya din kong ipabiya. Mag-unsa man siya dito. Ang ba, doktora? Ngiti ka maging kaya sa pabrika kay wa may generator dito. Unsa man kaya tuyo dito? Unsa man kaha? Dito makita ang yang putol nga o. Nga nabulit sa dugo. Ug mato sa mga investigador nga posible nga dito siya gipatay sa inyong pabrika. Boss ha? Posible nga ato siya dito mag-investigar. Unsa? Sige mga brad! Dating gawi! Tinggaw yan, tinggaw. Balik na sa itong mga pisto! Brad, bukog. Way ko piyansa ha! Kinahanglan nga abdik na pirmi, aron way bulilyaso. Brad. Sige, lakaw na mo siya pisto! Ano niya akong bulo-bulo? Tanang ako mga kauban sa ilang mga pisto. Ay, way ko piyansa! Way ko piyansa! Kay niining negosyos drogas, daling kwarta, pero way kasiguruan ang kinabuhi. Ang gawin? Bungbuang sa mga ilo le. Amor may ilo sa gawas ng pabrika, mga kanahan, may uwang man hinoon. Kung sa makailang nakita? Nabugnaw sa hangin nga, may sapigan sa kong ating. Amaw. Nang limbaw nga akong balhibo. Oo, sa baron. Magdali ko. Tapos, right? Susiyan ako yunahan. Sige kaya sa singgit. Patay lawas mong kauban. Lain na sa singgit. Huwag po magagikan sa bigla sa bahin. Magsusipag ko. Lain patay lawas sa kong kauban. Ay! Lain na sab. Sigurong patay na sab. Patay ako rin. Kali. Lain singgit na sa kamatayon. Kung ingon sa nagkaduula sa kulimutangan. Lain na san. Maklaro na nga. Niyalas ko doon. Nahurot na siguro kamatay ako mga kauban. Magandam ko pa.
Pakita na ako! Huwag ko madlog ni mo! Oo, sorry. Miligin pa ingon sa kutil. Tapos lang tayo. Usa kong kauban! Abuhan ka! Pakita na ako! Kaya ihurot ko paglubong ang bala sa kong almos gani mo! Pakita! Iyan ako. Kinsa ka? Ako si Franquintino. Franquintino? Huwag ko makilala mo! Kalaksutin mo na may tinahian ang imong kalawasan! May tinahian! Kamu ang nagbuhat dili ka na ako. Inabilag. Ako? Aw! Ako? Oo. Huwag maimo ang akong harimaw. Abo ang kakilipe! Da! Tumba ka lagi! Nahurot og kalubong sa imong lawas ang akong mga bala. Tusak-tusak ang imong kalawasan! Hala! Hiyayano ka nga ni Barog og namapaha! Akay posible! Buhay pa dyan ka! Tingnan ang imong mga bala sa akong nahiyaguman sa imong mga kamot. Usa! Tungod kay ikaw ang miputol-putol sa parte sa akong kalawasan. Gitagod-tagod ko nimo o ginabay sa nagkalain-laing dapit ang mga parte sa akong dawa. Sir! Sir Frank! Ikaw magigala! Iba kong kaliaman! Pagayo ang akong naong. Tutuki ko. Laksot ka lang kitsura! Dili ko na maklarong imong naong! Kahadok ka lang kagagaway! Mamatay ka. Ayaw! Kini! Kung ganong dili man, hatagi kong rason nga nung dili ko ikaw patyon sama sa imong mga kaubanan din. Dili ba ko gustong mamatay? Ibali o giibot mo nga kong bukton! Sa'yo pang imong tubag. Hatagi kong rason kung nga nung dili ko ikaw patyon. Iko na kong nagtuman sa mando ni Sir Albarico! Ikasa sa nakong bukton ang imong gibali o giibot! Sayop na ka magiging tubag. Karon sa ko nga nung ipapatay ko niya. Tungod sa mga stop toys nga gikuha mo sa bodega, diin gipalamanan kini og mga drogas. Gitali o gibot mo pikas ko din. Dili ko na matos ang kasakitan kay. Naligo na gusto ligo kong dugo. Sayop na sa magiging tubag. Karon tubag ako. Asa ko makita si Albarico. Huwag ko masayon. Nahislamat na ako. Nabuwag-buwag na ang mga parte sa kalawasan. Nagguhay-guhay na. Frank, tama! Gloria! Kumusta, Frank? Frank! I-kidnap ko nila! Ayaw pagkanyas. Ayaw na lang kaya ikaw matay. Huwag yun ay kumasayop sa kumahal. Mainam ay pamayon, Frank. Sobra na ang imong kadautan, Albarico. Tungod sa drugas na gibutang mo sa mga stuffed toys, imo kong gipatay. Tinuod ba kini, Albarico? Negosyo lang, Gloria. Negosyo. Aron mo sa kabulahan. Okay na. Frank, isulti ka na ko kung hain ang mga stuffed toys nga gipalabanan ko sa mga drugas. Aron si Gloria, pinagkagasawa. Nabuhan ka na yun, Albarico. Dili mo na mabawi pa ang drugas nga naa sa mga stuffed toys. Dili na! Hangtod ba sa ikaduha mong kinuhi? Magmagay ka niya. Napulo na ko ni mo, ha? Ako na yung kasama. Kung mahimo akong tumatayon. Sige, pusira siya! Patay na, batik na, Gloria. O paano kung ikaw sa ingit? Sa katapusan, nagmalapuso na ko. Frank, paano ko?
silbihan mo ko hangtod sa imong kamatayon. Nasayop ka, Albarico. Ako nasab. Nagbuhay-guhay ang ilang patayng lawas! Nakabahos ka na, Frank! Nakabot mo na ang hustisya! Oh, Frank! Hunong na sa pagtawag ni mo na ako og Frank, Gloria. Dili na ako si Frank. Patay na si Frank. Ako na karon si Frankintino. Dili natapos akong asoy ninyo ning simnaw na nga naguluhan. Frankintino! Dili lang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kining sugilano ni Kuya Uji kumpok raka sa ato directress Ate Martis. Barbal mo rin sa atong spinner Kuya Jewel Mangkaw. Recording audio editor Kuya Ariel. Dili spinner Kuya Jewel Bensi. Unya atong recording audio editor si Kuya Ariel Mangkaw. Sound 1 wala yung bangis Mr. Ricky Garing. Kinitadan dalit ka nato sa RMN Drama. Tapos na Frankintino. Mga bata, malipay magmula.